Yan namin sa Boracay, relaxing kayo mga mananap. Mura gini Boracay do kayo no? Gator mo layo kayo. Wa kay lingaw man ka diri mga idol sa dagat, maglingaw-lingaw ka kay kinahanglan malingaw ka. Camping ka diri ba? Kilami mo kay maglingaw-lingaw, malingaw, kinahanglan malingaw. Ano rang isda dress da plane, ibanlas na sila. Ano na sakto na yung gikuan. Gikuyog na ko ni akong mga amigo kay manhi kay mamukot kilami makaikaon ka ng isda nga presko kay tamis-tamis ang sabaw ba nya gusto ko mahigop og sabaw kay kanang gikan kasi inom-inom mga muraghang uber po ka ba napagyat laos na singala na guno patay na ay sugdan na ng tak-tak nga mga pokot kilawon gusto na makakaon og kilaw. Unang lami na kayong tirada na mo diri, relaxing na kayo mi diri. Sige ramig surusuroy aning bye-bye kay wala mi trabaho. Usahay ka na magtiop ka wala kay trabaho ba mo ni mong tirada. Maglingaw-lingaw ka sa bye-bye mangita kag isda ug walay isda kani mangita kag kasag. Daghang kay makaon diri sa dagat bisag unsa ra imo makita diri. Di ka mapas mo. Naagob-gobrang kanang isda nga guno akong gikit-kit. Kalami am day tamis man kay ni. Pagka sus presko kayo mas daghang pa kay vitamina. Na nakakuha po si Oscar og kaning octopus o pagkadako unsa may tawagan ni sa mga dalupapa pagkalami ra bang kilawon aning dalupapa. Wow, lami kayong kinabuhi oy, mag-relaxing ka magsuroy-suroy sa bye-bye pagkanindot. Pati nagana ng lutogong dali ba tabangan na tong popo pagkadaghan unsa man ning klase Tabudyos. Bro. Tinaw pa kay mong kinabuhi dire. Hayag kay mo kaugmaon kayo. Sus pagkainit pa pud tungod sa among kasablok nga makasula among gihapiros ni tanan isda o kani mga kasag kutob sa magdagandagan aning bye-bye amo na pa sa kanal padagat buta. Boracay. Mautong naabtan ra gyud ni ngit-ngit diri tungod sa among kalingaw sige pangita aning among masula unya diri among ginahinay og pauli den pagkakuan gitaka naman ning kaldero gibutang tubig ni ininit og gibutang tanglar ka init midaan kay among iluno diha ang among kuha nga mga isda og kaning kasag gusto na manglagi mihuy ko. Lihok-lihok ko. Napaka-presko sa among kuha nga kasag ug kaning mga isda amo ra mo kisi-kisi pa ang kasag mamaak pag ganing imong hikapon sus pagkalami mo ani lami kay higopon presko kay imong kinabuhi ani abti kay ka pagkaugma lami kay imong trabaho ganado kay imong lawas na among amigo ko gihan man kay nimo luto siya naman luto-luto ani naabtan gid mi gabi paghukad na aning among sudan nga kaning kasag ug isda den sa gula namo kamunggay aron lami kayo tamis ba kay sabaw among gitilawan mon kaon lami dayon nya na nagihukad na may mga bahaw na apoy kalong agpon mig mais nya pagkakuan dali ra kay nahurot ang bahaw kaon dayon mayo tamos ginawa pagkakuan nahurot dayon impas din daw den pauli pagkaman thank you daghang kay salamat palihog lag palong sa katong